Punta kami sa bukid guys. Doon kami maligo. Tapos magbiko din mi dito ila ni mother. Magbiko mi dito ila ni mama. Tapos may maligo kay walay tubig diri sa moa. Ugma man laba mi dito ugma. Kay daghan na kay maligo. Sila ni Janice so ana dito nagunan na kay human nilang panlaba kaganihan nalugkong sila. Kay gipangalay nila ilang kinabuhan. Napagkahapon na nagpangas din sila uban na si Pintoy si Koreana. Diyan na sa ila ni mother guys. Unya, unsa ka na ilang gibuhat. Ngayon. Unsa man imong video diha nana? Kaya ato nang editon. Nayate ka gid siya. Nadawat sa billiard. Ha? Buhatan ka sa Billiard na. Unya, kuha ni Janice sila ni mama sa bugas. Unya, nag-shake si Janice sa abana. Bayang na kam. Imo gikuan din ha ang kuan? Ang Ice? Wala na. Maligo sa dain ko guys. Kay wala man may tubig. Unya si Janice, ayan, nagkuan na siya ice kay para mag-shake siya. Nag-edit na ka ma? si pag-edit. Ha? Kay uno pwede. Wa pa ka nag-edit? Di pa. Kay? Kuntigo. Pero kamao na kag-operate sa mong cellphone. Di nagkatuwad. Di nagkatuwad ang ulo? Katuwad yapon. Ang iyang tail to taas. Wa na. Okay na? Okay na. Ah, makita ta man karon. Makita ta man karon yang okay na. Unya mag-open na karon ta ka? Wala pa. Mag-open. Ang gamdi ay. Kano sa pa ka mag-open na karon? Pila na lay kuwang dato, gamay na lang kay kuwang para kuwang na lang to nimo sa ligid-ligid. Dito nang giligid sa pao. Ha? Kaya naging magkaliring-kaliring din. Dili ikaw ang magligid, si Papa. Ang tuduan man dito hagi. Sa'yo to ako. Tuwagi! Iwo pagkakalin ko na. Unsa ka na nga ang vlog nga sa bahay. Lalo kayo nga scripted. Na mag-open account na ka kay gamay na like ko ang ato. Tuman. Sabi ka isog ni Janice guys. Lutoy. Murag Isugig na ako. kilaon siguro na niya si Abril. Man mo ako. Paano ito kaguran sila mo? Ibabalik na sa icebox. Dayon. Mura gidayon, lagi dayon. Di man gani pamataw na dayon. Mura na Kakamalas na yun. ang pagkapilingon lang din. Agad-agad pag-ero niya. Agad-agad pagkagidanga kay ala ako sa ereng niya. Nagkagubot sila sa nilungag nila nga pilit kay mura kunog di pilit. Dili kuno pilit unya si Abril ag ingon hilaw unya si Mama dili unsa man gid ka na ang tinuodan na. Nang to yan. Pili ang gali. Nakakalang kaputi ba? Di mo mandi kampo di wala na. Ang kautsa ka ba? Ang lingit mo gisa to de. Wala hilaw yung mga Ha? Dugang yan sa duha. Unya si Abril ang magkagod. Kinsa tong gusto magpakagod hala. Arya kay hunter ni si Abril mo kagod. Pero lobe lang ha kay nanani tag-iya. Lobe lang kay nanani tag-iya. Hello guys, ako mag-video ni Lola karon kay agluto siya sa biko kay si Mama maunta magluto na nag-edit man si Lola ay si Mama sa video ni Lola. Ayan guys, oh. Ang gata. Malata na guys, magata.
Sabi ko. Ano guys, oh. Sabi ko, guys. Ayan po, guys, tita. Naghugas po. Para wala na yung hugason, guys. Hi, guys, ta! Nag-edit ko sa video ni Mama, guys, kay para pag uli na mo dito niya i-upload. Dala mi din sa pilit kay ag dipuhon, ako ta magluto niya kay ag edit ko pa man na edit iyang video. So ako pa ning editan. Si Mama na lang ang magluto sa biko kay aron maeditan ko niya iyang video kay para pag abot dito sa balay i-upload na lang dayon. Di upload si Riri naglantaw sa basketball. Hi pa ba? Hi guys. Hi, ma. Kumusta na ni Lola ang lubi, guys, para luto na dayon ang biko diretso. Labag storya sa dla daw. Na hello, guys. Inanala. Hello guys. Na. Magluto. Kumot kita sa gata guys. Daghan mo siguro ni. Para unsaon lang. Para biko. Ay. Para biko daw na siya, guys. Bala na ka. Ay daghan siya ba. Mag-vlog na raba ni si Lola, guys. Mother Earth. Dati na to palhugang di. Shout out kay Mother Earth, guys. Mother Earth vlog. Gawin ka na. Mother Earth, guys. Oh, yan, guys. Mama, guys. Ay, si Lola, guys. Daghan kita ayon ni. Bam, bam. Bam, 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 bam. Si tita po, guys, nanisig po sa salog. Para sikat ba? Para ganun kung da artista. Saan yung baboy sa palen? Ibas pa lang po. Hello guys, what's up? Asa kagitan daw? Ayan guys, yan ang ilunod ni Lola ang sanalakang gata. Bata. Guys. Magbiko ta. Pilit kini nga dala ni Ryan gikan sa buhol. Bujul. Gikan sa bujul. Daghan mo siguro nga kay tubig na. Ayan guys, sila guys nag-inom sa milkshake. guys. Nag-inom Kinakuha ng konti. inom sila sa milkshake guys. Di ba? Mura og napay. Abana nga. Si tita po guys. Naghugas sa isda. Okay, nag-inom si tita po guys sa isda. Ang bangus na guys. Si tita guys oh. Mura pa tagwakwak. Bidyuaan pa. Ayan guys oh, ang isda guys. Bangus na tilapia. Hindi bangus nga tilapia. Guys. Hindi bangus nga tilapia. Muna guys, yung luto ni tita guys. Hindi ko ano ni Mama ang latik para malunod na ang pilit.
Para paliko dito sa kuwan, nagpaliko. Lami na siya pag kuan isago para sa kape pagkabuntag sayo. Ang biko lami din siya pag kuan bugnaw. Unya nagpalit man pud si Jani sa isda. Kaganira niya sa udto gipalit unya kay wa man nila nahurot sila ra man nangaon sa kilo yang gipalit so di apay nabilin ari daw mi manihapon. So siya ang nagluto. Siya nagluto. Sosyalan ka na. Well, ne? Yes. Kato ra mantika dyan sa baboy dyan ibutang. Just oil na. Pinirituan sa chicken. Siya jud ang nagluto. So, nabaguhan mo guys, no? Kasi ang tahimik dito na. Ang tahimik, wala na kayong rinig na ingay. Sila diha. Ito Kay, akong joke. insakto ra kayo? Dili ba? Insakto ra kayo? Labad gyapon atong mata. Edit. Kuwang pa to sa ligid-ligid. Kung ba na sunod ko. Kay? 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 Ubalo na ako si Brownie. Brownie, agoy kung naa ka pala nila to Brownie, mapakan na dis ka mabuan Brownie, kadagadagan tigid. Pero night, kanoon. Night, tamubuan, tinoon. Ah. Buyog. Tambubuan ba? Nakita ka sa video dyan? Di man ako kadungog ang tingog. Sa pikon, damugod na ako i-play. Wala may kon. Nakita ni mong ligid-ligid niya? Wala sa... Agi-playa ra ka na nako. Di man mawala. Basta i-playa ra. Upload na to ni mo. Mana? Pagkatanong ko sa inyo YouTube. Dugangan na sad? Kadungog ang tingog. Tuwag yun. Kay? Gapon. Nga naman? Gapon. Hot. Alauna naman siguro ko siya nagkaon. Kay nananaw Miss TV. Yeah. Na pipito man akong gitanaw. Gusto ko ba sa boxing mo yung gusto? Nanglood daw si Papa Gabi. Alaw na siya nakakaon. Kuha sa banig boko. Ako nung lang isa nagtanawa. Kaon ko sa ako. Ako nangagad niya. Boklat ko rin sa susunod. Na, Parola na akong TV. Naalauna nagkaon. pagkatulog ni mo siya na sa ipuli pa TV. O, pag nagkaon na pati na siya. Bukri ko tado. Pagka alas 4, iparo nagkatulog. Yatad. Nabilar. Agoy, ginugo. Mura na siya din eh. Ba masag ka na akong... Agingon ko nga, ikaw, aghapon kami nagsalit tinanawas TV, hindi kami kagilagdan. Eh, parungon na taon-taon, parungon na niya. Pagkatataon, yan na sa patibig na siya. Nagpatapos yung TV. Balik pang galing na internet sa noon. Ta, lagi. Lagi, gipali. Tabo ka kay... Ako ka balik. Ito guys. Ato nang ilunod sa lapit. So, ato kita mag-sandos anong kuan para si mama ang mag-mix. Kasi mo kaiga. Hulot yan yung pinimong asukal. So, ato lang tang kamay, imong butang. Kang huruton. Ay, huruton ba? Mura, klik nila. Bilis na. Biligsan ko rin niya kay daan. Ano na ama?
kilo ini ang essential. Sa kilo, kay ito nga ang kama, ito nga ang asukal. Isa ka gantang na. Oh, ito ka salmon. Naku. Napagay ganina. Masa ka na? Naka ano? Apa guru niya? Gusto sa gayo. Dagan kayo. Hindi na ito ang nakuha na ng atong mga upload no kay. Akong upload ganiya kay di-off ang comment. Ano man? Di-off gani ang comment sa kuha. Pero abahala di-off basta kay dili lang i-copyright. Huwag ka nang kuhaan, sundang kuhaan, hait ah. Correct niya po? Copyright. Mama, copyright na. Huwag violation ba? Ay. Ni. Anong ni YouTube? Lamit gani siya pag kanaang bahonan to, bahona, pare sa kape ah. Na tadi na mamahaw. Ato dan hili gapon ibutang. Hindi Ay, tayo na. Hindi ah. Puno kayo. Kadukot-dukot. Punta ni mo makay naa sa dukot ang dami. Dami ito mali. Pinakal namit yun ang dukot. Sila gula naman nagbugat. Yan. Dili siya pili. Yun na yung light down. Ipost siya. I-stop. Nakasayang ba ba? Ano sa'yo mo? Tikman niya ba? Di gidang. Kay katong kuan pilit kay gid ang pure nga pilit. Oh. Ito ba na kahon? Ikin di siya mati. Sticky pagi kada ni ang kuan mo tira-tira. Napaw no. Dapli no.
Kabuang sa pangita sa tong video. Buang-buang kayo na. Uy, ang baslin. Pagkukuan magkada ng basher. Ay, napagkuan ng basher. Ay, napagkuan. Ang kami nga na nagkuan. Ay, nagtanaw sa basher. Hindi ka ma-stress. Sa buti yung tanaw. Ay, rasag. Ma-stress ka. Hindi na kawalang basher mo. Nabinag magsikat pa ka. Aba, lumi nga magsikat pa yun ka. Masikat ka pa. Mas kuan pa yung views kaysa mo, ah. Lagi. La malito na ilang views. Ano kayo big? Ay, napagtanaw sa mga tulog. Ansa? Buti yung tanaw. Malito na ilang views ni mama. Yellow na kayo mag-big. Stress ka. Unsay na akong sa ka-stress din? Wala na ang ka-stress na dahil. Ibog lang sila. Ibog lang sila. Sige sila mang bas. Linda. Oh. Wala sila kay wala may ilaha. Papa ako sa tambuan. Pero naulad na dyan ma. Putusan yun. Putusan yun yung tambubuan. Kadagandagan mo sila. Dito lagi. Natural ligid-ligid. Kaya ito nagsabaan na siya sa iyo. Pagbuwan. Buon ng talok. Pagbuwan mo lang sa natural ligid-ligid. Ano na kayo na imong kuan? Na imong manis. Siya ang tato napakan ka na ng buwan. Taling-taling ko, tapos kuan ring dagong. Kagod ka. Tadlok ko. Banta-banta. Ano rin nila? Kagod ka na. Okay na siya guys, tapos ato paning itak ang bitataklo ba natog dahon para lami jud siya. Mao paning pilit nga dala ni Ryan, naa pa didto nabilin. Na ato nang gihalingan, ya magkuha pa si mama og dahon. Ano guys? Kuha sila og dahon para itaklob didto. Kuyugan ni Koreana og ni Janice. Ayan guys. Taplak ni Kanina dahin mo. damay. Ayaw, malanay na ah. Sakto na ni. Oroy kag stainless na. Sakto na ni. Ay, ara. Ayan guys. Wala na guys. Nana, day, parang sa dina, para di mo singaw, ba? Ayan guys. Wala na guys. Para malami pa siya. Hindi, purpose daling daging kayo. Dugangan pag ina ni mama sa taklob. Kato din gutaran mau ikuan ma. Aman. Tu. Tu sa ibab. Oh. Di yami ka na. Sigaw ni kay yung kahoy. Santol mo na. Sarin ba bestista? So manihapon na din ta.
Dali na mo. Manihapon na dayon mi sila ni Nestor ug ni Abril ug ni Papa to Bintoy to adito nangaligo sila dito ila ni Manang. Kay wa na may agas dani sa ila mama paggabi ang agas dani udto ra buntag paingon sa udto. Dali na mo. Dali na Koreana dali na riri. Tag matumba ka na Guys, talit na mama. Ulog Buto kayo lagi. Manihapon ta manihapon. Pagpri na Koreana. Kain tayo guys. Kaon ta guys, kaon. Abelo kay na si anjing ang nagitsong. Manihapon ta, manihapon. Birthday anjing. Kaon. To. Junto. Ila duhan ni. Ila doon ni Janjan. Injan. Janjan. Mumon. Rimon, dali na Rimon. Yang jan. Duhan ay to man. Manamig pangaon guys. Wag gyapon nahurot among sudan bisag gamay ra pero di ka hurot. Basta na blessing. Kuan giling kay haskil bitaw mo. Tung dan ba. Kung ito pa na to. Kadaghang kadadto nga kuan. Ang pangalanginan lang ni mo ang kuan. Agad man tao. Umuwi lang palito. Diya si Manang, charge sila. Bukog man ang liok. Si Mimi. Yakini sila ni Itol dito ni sila gikan nangaligo. Muna naulahi sila og panihapon. So manihapon na sila. Tulog mo mo. Kani gid ako kuan. Panihapon na sila panihapon. Unya ang atong biko ay pwede na ni. So ato na ning kuanon kay para makauli na po dayon ta. So pwede na siya magkuha na ta kay para manguli na po dayon mi. Si Saysay ra isa dito nabilin. Naulahi na sila pangaon kay dito ra na sila nangaligo ila ni Manang. Balagway sabon, balagway shampoo ang importante na kaligo. Bubugnaw lang. Enalin. Re mana? Maulahi pa ba mi? Sa uwal mo dali. Manguli na mi guys kay luto na ang kuan biko. Ayun, si Janice po ano iyang dala. Kani po dalhon niya dito sa iya ang mama ni Nestor. Kaya si Abril nakapabugna na siya nagkaligo nag-adtoy lamanang ya wa nagdalag sabon ug shampoo audi. Abi na mo na ipautang dito. Ang gigamit nga sabon powder. Wa man ko shampoo na utdan mo shampooan. Nahutdan man si Manang og shampoo di nagsabon sila sa sabon nga powder. Uhaha gid siya. Si Papa nagkaunas tapas biko. Si Mama na nagharay-haray na nagtikang-kang kita niyang talib. Kitang gite. Haray-haray na kay gabi naman so pangatulog na. So mahuli na mi daghang salamat sa inyong lahat guys. Bye-bye.